So guys, dalog. Okay. Hi dudes, it is me, Redjan, and welcome back to my channel. Today we are going to Taloot. Taloot will be our starting point because our ride today is from Taloot, then all the way to Cansuje, down to Usmad, and down to Argao proper. Wish us luck everybody, because today is going to be a tiring day. A big shout out to RRTV and Katresure TV. Don't forget to subscribe to their channel, guys. And also, it would be appreciated if you guys will like, comment, and share my videos. And also, don't forget to subscribe to my channel. Peace. Let's go and ride. Okay, nadugay ang lagi mo. Orang rasa. Install lagi dah. Ye. So, as you can see, hapit na sa dito sa Taloot, and ang kuya karon is Kuya Cris, Renz dude, and Kuya Brando. Yang enggak niya Boogie. So, nanagit mi sa Taloot. Taloot. So as always, diri may stop over, palitog tubig, palitog Gatorade. Renz to do. Uli na kami guys. Kapoy na daw, uli na daw mi. Gatorade break. Ano ta? Line up check, line up. Uli di balik Argao Kaya Cris. Kaya Boogie. Kaya Chito. Hai. Atang gawa sa sige screenshot. Sige lang sa Jasper. Karon sa PTT gas station diri sa Taloot. Bakaltos. Shout out. Ari na mo pagas direk. Daw. Gamitin lang daw Greens do discount, na may discount. Kaya siya bayad sa kulang. TV na mo discount. Ngayon na siya. Grabe ito. What's up? Daw, Renz do. Yung tag shot sa. Sabi yan, ang Kev Cal gano'n eh. For the views. Kusog ya sila.
Break day. Hey, Jasper. Ingat lang tak Vermi. Na line up na mo, ligon kayo. So, hi guys. Morok mangga sa Dudes. Ay, sorry. Naa namin sa Gutlang. Gutlang namin. Hey, pangani mo dong. Diyan? Lo. Mbak. Ano? Yeah. Oh, say hi. Hi. Sige, sunod na pod. Sumagwan. Argaw. Tanga gyapon. Pero okay ra. Okay ra gyapon kay nahinay ra man. relax na. Pinagbabawal na teknik. Nakahulat naman. Pinagbabawal na lang. Ano ito ba kayo? Nakahunat naman. Dito ra pod. Langob na ta, langob. Kapit na ta. Muli ko. Hindot yun, diri tinihingan ang kuan Taloot. Diri mag-ride pa dong kuan. Oh, ronda. Agi naka diri. Kaagi. Renz po ikadala. Nakwanta. Relax. Recovery pero kadagan gamay. Ang liyo di ay. Na din. Kami karon sa bungtod. Ano sa bungtod sa Bungtod sa Taloot. Taloot. Okay, bisa katanga may. Wala na kung mas. Kaya ba? Bisa katanga may video gyapon. Bahalag kapoy. Sagit lang niya kung patag ha. among huwaton, among hunaton. Unsog ba? Nastubangan kay Chito. Sunod kay Cris. Ako. Renz doon loyo. Wala na ilang book ano pa day. Oh. Dagat ito. Trip. Palibutan, mamig bukit. Hanggang ko ano. Bukong farm. Hindot ka ba eh? Picture na eh. Tawan. Yan ay mga tayo ko. Yeah. Sige, pakuha ng one hand na dulog. Murag kuyaw man. Ano siya eh? Sa Tikarul. Mani, sumunang iro? Tikarul. Hindi karon. Nah, ang tingog ko, yayamanin kogs. Lo. Ay. Relax sa gagamit diri sa taas, no? Relax kayo, ganyan hangin. Ay. Ngayong hapon. Lagi may mga basket, oh. Dulog.
Alright. Sabi na magunsang luluga. Renz doon. Ah, iya ka Boogie. Nululog siguro sila dia ay. Dito dito. Awak dah eh. Ako to. Hoy, gayata. Iro. Skuta to. Ano? Ano dito? Dapita dudes na ulay na mi and naglibog mi ifasa ng mga kuyo bilin mi kay Jasper o ni Kev Cal sila kusog mga sila nabiyaan mi gud mi guys kinahinay lang pud mi kay nangita mi nila nya laras na dagito sila. Uy. Jadi baget, dua-dua macam ko. Masih sayup tak ba? Masih sayup tak? Hula gitu lah. Hula gitu lah. Kusog kayo. Dalog. Oy. Ano na tindahan, no? Usmad na sa? Ito mo? Ay, tindahan? Ay, tubig. Ah.
Relax lang sa may kay. Sige lang may katanga. No, power kayo nas tubangan. Baob spin lang sa ta. Spin lang sa ta kay. Recover ba? Huh? Dito na ang view dire. Kuan lang hapit na BE so ngit-ngit na siya. Bugnaw ang hangin. So see you sa unahan. Padjak sa ta sikad. Sabi kayo. Sige na may tanga aron pag ko video balik. Kay tanga kay kaniya. Kami diri sa Balagon Ubaob nagkuan mi. Refill mi. Tubig, salamat ninyo dia. Kay Jasper, Renz, Kev Cal. Diri. Naptan yung kadlaw no? Abtan yun. Kadlaw ba? Kani. Ya Cris oh. Gabihan ning lakiha. Kay Boogie. Pero among So diri lang ako i-end dudes ang video kay ngit-ngit na manggod and lisod na magkita ba. But I will try to check the video. Tanaw na ako if napapa ko makuha ato. And probably I will post a part 2 if nindot man gani. So peace. Don't forget to like and subscribe.